Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Niya ang mga esina nga atong gibiyaan. Nagsumusulap nga ito. Bigikuka o nagpupos sa ilang mga tutulan. Naglisop lang ginhawa. Bikirig sila. Dili na limayo. Mura sila nangahilo. Nangahilo sila. Nagbabuhang ilang mga baba. Bikiro, nangamatay na ang daghan nila. Apan, diin gikan ang nakahilo nila. Kadaghanas nangamatay. Watay mahims. Gibanggaan lang sa sakyanan ni Tonton. Ang gate kay lakip, ang guardias gate namatay sad. Epektibo yung kayong paagig na. Hinumdum sa gusalida sumbi ani Greg. Oh. Sakyanan Greg. Ayaw tigoy. Mga ikukubra sila. Sir! Sir! Kadil! Dara, Miss Dol. Bitaw na mo sa inyong gibuhat ni Tikoy. Sir? Bilampos kas kaugaling mo plano. Kung imo kong dakpon, ayaw na pagkakaroon, Kernel. Utang buot. Patiwasa lang ko, tiwasunod akong nabuhaton. Dako pang buhi ang amahan o Greg, kung sa'y sunod mong plano. Salamat, Kernel. Magbuwag ta, Kernel. Kami si Tikoy may muadto sa mansyon. Nahatagan na mo diyan imo kung hain ang location sa ilang simbahan. Takdol karon, Kernel. Busak karon yung gabi una. Muad sila si Leon ug ang iyang mga bisita sa ilang simbahan. Kung di na mo maabtan sila si Leon sa mansyon, mag-abot lang ta sa ilang simbahan. Kung tuwa man gani ang amahan ug anak sa simbahan, ayaw sila ilabdi palihog lang. Ihatag sila nako, Kernel. Dili ko magkapasa. Palihog, Kernel. Akong pring kamutan. Hangyo ko kana nimo. Greg, Ayan. Doon na nila kainom mo tubig. Isukol sa taga-iko kubra. nagano mo, Greg. Magkabutas sa simbahan nila ni Leon. Salamat, sir. Tana, Tikoy. Gustos, Greg. Tunay ko ang kaya sa tubig. Tunay ko ito. Salamat. Oh, naay kwarta. Salamat ha. Sige ba, Herminia. Ikaw na. Mayo kay mingaw pang mansyon. Ikaw na'y bahala sa imong kaugalingon. Salamat. Salamat kay makalayas na ginintawon ko sa impyerno. Andun ako. Ahoy! Luoyan si Leon ug Jonas. May binuhi na siyang bitin. Ayaw, Tun. Ngumoy ka na ko, Tun. Gipugos magod ko ni Ma'am Herminia. Tonton, pagawasan na lang ko din eh. Dilipit ako musulti kung unsa mo din eh. Magpalayo na lang ko din eh, Ton. Buwang! Matod pa ni Sir Leon ug Jonas. Matod pa si mong banag sa imong anak. Patyunon ka ng sabdi ay. Sorry, Ma'am Herminia. Tubaga, Sir Leon. Kay dunay nahitabo sa kampo. Tubaga. Ay, hasta si Jonas dili sa mutubag. Nagsugod tingaling ritual ug seremonyas. Tapos magkana, hindi mo gate Greg! Muyuko na ko! Kinko!
Kani Greg, buhi pa ning usap. Buhi pa gyud Greg. Mingaw man din. Hain man ang demonyo ninyong agawon. Nakaw sila. Kuyog sa mga bisita. Si Herminia na nasa taas. Si Tonton, ipaliwagay niya mo. Nasa sa mansyon. Wata ko din Kuyog ko. Bantay din Basig doon ay mo abot nila. Batay Greg, dili sugat. Aw, mao gud. Ani ko ati mo. Susama ni. Damgo ka ni. Antiguang mo lagi na. Mao ding mikagay ang git og may mga buto-buto. Antiguang day. Nganong dako mabuhi si Greg? Si Greg! Si Greg! Buhing dako, antiguang. Musakar siya din sa mansyon. Sugatan niyo! Agoy! Nakasubig ng tiguang! At ko agi sa luyo sa gate! Tonton! Herminia! Greg! Herminia! Greg! Salamat. Salamat ni Akak yun. Natinood ang akong pangagpas. Mubalik ka din Duha unta may nagpaabot sa imong pagbalik din Greg. Duha kami. Kauban ako ang imong anak. Makaluluoy in taon kayo, Sienna. Magkaluluoy kayo ang imong anak sa mga kamot ni Jonas. Kaluoy ni Hena. Inag ako ka na. Hain Sienna! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!